Good morning guys! Ako na po ni si Jinverse. Gikan namin sa kuan guys, merkado. Malit mig kuan taon. Patay. May kuanon ko na per taon. Hindi mo mukhaon, patay ko nung biyahe. Saging. Anong patay? Ano ka di ay? Patay. Wala ko. Si Brother Bay guys. Nguya Bay. Yung sa tawag ka na eh? Hotdog. Ay, magaling sa dad. Yung hotdog. Hotdog? Ano? Hotdog. Dali yan, nakariyak. Gusto na karoon makapamaw na ka. Ito ay kasi yung makapaw na. Trabaho yung taon. Gali yan, nakariyak ni Papa Prito sa ko gani kwan kay na may pag-uong. Galiyak ni Papa, hala. Gali ka mukhaw na pa. Ayos, ako na di mukhaon. Kasi di mukhaon. Papa. Kaya nga lapuan din pang torta. Ay, kanang... Nakabuk tortahon pa. Torta ka mo sa torte. Kung yan ang buhaton dahil. Kaka na ko sa Marami naman sinuong sa galit. Baita na hinom. Ito rin. Morning, ito yung kanali. Kahit ang mura maglabag sa loob katabangon. Huwag di nga patabangon guys. Kini sibuyas nga dako, ma? Yorot na pa rin tanan. Kani guys, ani nga prituon. Kailan ni siya parisa na rin kuhan dia. Mag-uong. Ah guys, napulwi sa mong kusina nagpista na po sa yung buntag. Siguro man sa tibok na tong kasilinganan mo kung karanganin. Kaning dayluto ng tipok pa man bisag wa ko kuan, bisag ordinaryong adlaw ra ba. Na yung magluto bisag usara ka po tayo magtipok ka na. Pamilya ko, misil. Wala. Taba-taba na pa mo. Unsa man na? Wa ko'y kadalit day. Ako na lang prito day be. Dili. Ay di ako kadalit day mukha nang naguguna. Ay, wala na ako na sudan. Dok. Naman day kadalit di ay. Lugay na man imong trabaho ko, pila na kadlaw. Kung may tarong sige ra magbibod doy. Sige man kag mikoy na lang imo ang kuan. Mugi akong gikadua-duaan na nagmahuman ba nagdi? Bahala na ka diha. Uli na misgiyan. Kapit na ba misgiyan mo uli? Pamakan ko siya, nagtuda ka buwan ko siya. Kog di na mapurma pa, unsaw na mananap pa. Kaso ni wanay budget di pa kuwag panday, kay hurot nas materialis. Sige na forma. Kapit na nila class na bubong niya. Hapit nang, sa hapit na matumpag. Awa. Tanawa, tumbalay matumpag, kay di wa mamao. Kailan ko ito dani mo? Hindi mo ka. Bagan di ko mayab. Kung gigugma, ano nga ni magkita? Ang akong ikadalit kaninyo, diara. Mukha na ko. Mo. Mukha na. Ay, Pare nang guli na mo, relax na ka sa kakatunong na guli na mo nga di man ka magtrabaho. ano ba niya na? No guys, then ay sibuyas ha. Patong kilo. Huwag mo kong kadalit niya. Mukha ang nanguguna eh. Ano de guna kay imo ang trabaho ay ikaw man ka na naman sunod tuig ka na man. Uy, nahimo. Kay kuan. Grabe naman yung way na himo. Huwag mo kay katabang. Oh, asa man ka na. Way himo, way katabang. Hindi rin ba na yung magasuntas na tubok? Ay nako pa. Ay nako. Ay nako. Ingata, Saging na pag ito. Saging. Basta saging. ito saging, murag na og kanding. Pwede man mo kag saging. Na diha. Dawaan na mo. Ang di mo kag saging, light ang saging. Hindi mo kag saging, murag na og kanding. Ako na ng kanding be. Saba mo. Isa na ganito ang istoryahan. Tagilan mo ko mo. Siguro na magkakanta magdungan raw tata. Mauli naman mo. Pag daw niya mo pasalubong ha. Excited pa dyan kayo sa muli, tanaw. Excited pa siya nato. Gipamalitan na sa itong mga pandalon ko. No. Bisag usa ka bulan pag gani ang mula may bagot ka mo mauli. Mali pero may uli, pero nakape lang nga mas excited ka. Ang ibig sabihin na
Patay tayo dyan. Sige na dyan mag-inisara. Ang sudan kayo. Oh, Sobra ka ba, na. Oh. Nguyong o. Oh, nawa. Ito maggumpaglas. Magsigarat pa siya tok kung nga rumakaingon ko nga. Si Papa giningon ni Mama. Pero buwa pa kwato ang bay. Laag ko siya. Way uli-uli na si bay. Gabihan nila guys, magkapamintan dito. Nawa. Dahil yun pa sa daan. Igunin ni nagbuhol biya. Di ko magtrabaho. Nak, magunta kayo na siya dali. Diyan na po sila tao. Tawa. Ayun siya. Hindi ko na siya Baba! magtrabaho mo. Mo. Nga ba? Dito siya magtrabaho. Hindi ko magtrabaho. Igunin siya sa ball bake. Iwan mo tabang-tabang. Kung saan mo trabaho. Pangilang di mo kasi yung mama sa bahay kala. Naglook man sa pan. Di na siya makudungan mo. Busy ko dahil. Ay, busy. Yan, una-una po ka. Karoon, una-una. Sige lang mga bisi-bisi. Gawara ba ito mananay mo? Sumayan na naman siya makay. For example, huwag na ito dito mag-dok-dok-dok-dok pero makabantay ka huwag na ito dali sa silong maway-wakay madunggay nga dok-dok. Pero sa gibag-gibag. Trabaho din yung bahay nga. Dahil ko na bebe. Dahil ko bebe. Ito, pritong talong. Oh. Muna siya manudugay kay matog, dayo ni busta. Yan, butag alamang. Mata, tas dugay makatrabaho. Kuhaan ako na rin mga pamanday. Dugay mahuman. Tawan ka ba? Isa ni kutsaraon. Dili na yung giyo. Ano ba? Anak. Init man. Ano na ako? Ano ka na ako doon? Oh. Tumoyra. Sus, Maria Joseph. Baji Rababtik. Baji, undi baji. Tik naman mo. Mga kuhan ha. Bopo. Panit na ning kuhan di mo kamauong. Sumalagod man siyempre like father like sa nawa yung anak. Sa og ni mga sugo-sugo nila yung anak pero pato sa atura sa sikuan sa lungsod pa kay nay kwantong dapit sa isdaan abtik. Sistan boy. Pwede naman din napakpakan ni. Gilapuan man ni. Uyoy. Ayaw, ginapuam na. Pero lami na. Ang plato kay tanawag na bayod. Bukada gi. Bukada ba? Kung ano tinito? Kataga ba na? Taga na tinito. Nga po may nabiling gudo. Tira man na. Pipion? Pre na ni giprito. Pwede Pipion? ba? Unsaon din eh. Unsaon eh. Pipion na. Pula kay pipingan na ba mo ang pirason. Na bayod. Ay, Ano pipion. ni pipion? Naon. Naon. Pikasan na bayod. Pipion boy. Butre no nababik isweet oh. Naman yung ngoy. Nga Katawa. ni sudan permi mana purega ba mawa magkumaanad matigbak di kuma. Oh, pipion pa ba ni? Pipion lagi ko no? Tawa. Tawa. Ikaw din na. Pipion eh. Babasa mo diya mga tropa pit. Lami kayo na yung butang na nagbagoong gig. Uli na lang gid nagbuhol ka ng taas pawagin eh mamahot. Magsabagoy, naburbog mang chicks, ang kabtik. Mananog TikTok. Sus. Tik, yung trabaho. Sila nakadlaw yung manuman. Useless lang na nimong sadyo ka mamahaw, muna kag pamahaw, di ka mo dungan na mo, kaya mo sadyo kag trabaho. Dili gabot sa taas magtungok ra. Siyempre, huwag ako nang humanong dayon. Ano yung pagkabaon? Mga diya muging mo man na nagdali arong wanay kay way makatabang ni miguli sa bol maghinihili na no. Bet. Awaro na. Pili pustaan lagi. Sa kada taas. Sabi mo lang sa kabiya kay arong makasay kung trabaho. Gabot na sa taas, wag hindi kagadugan ng dukdok. Na siya dito magdaan sumaya na siya dada ato yung bag nga. Kasi yung bag ba ni mga binotang naglansang sunod din yung cellphone dito eh. Gabot taas na lang din nato mga gana dito. Kaya na ano silang lugar. Nanagid na siya ikuan ma. May kakaiba na talaga ma. Marami na mga bagay na napapansin kong kakaiba kay Papa. Sitar lagi na natin ang pamilya pa nga dito kaganan mo ma. Unjag na munta mo ka. Sitar lang gani. Unjag na lagi, kini. May story na kini na to. Di namin mo magila. Unjag na. Yan, balik na ah. Oh. Magluto man ka. Ingat na. Look na. Balik na ah, magluto man ka. Magluto eh. Bisag pila pa nakabuok. Unjag na. Dokon man ta. Maglutag na ah. Nawa katong nindot na iudag koy ang bati.
Uyod. Ay, tipas. Diba? Oh, tipas siya. Ole. Sabat ni Flamingo ko yun, lingog-ngog. Ilaptanon na ba? Ginadyan na pa niya. Na, huwag ko mangilabutan na oy. Ano ginangatan yung masangin Natipas naman. Natipas naman. May kay itag mga kuha na. Lamitugan na ba siya? Maunsaon kunog na aman. Naadjudian. Durog na mo. Unsaon mo na nyo ba? Hindi na. Gan sinupog mo dawat na kay Salina. Pisalin. Salina. Grabe naman to. Yatag mo ka na uwi. Gawin mong pug mo. Dawat mo na kay Salina naman ka. Sobra na lang. Gara guys, naluto na ang piniritong tawin guys. Magturta na lamang ko. Aliwarot kayo. Anong aliwarot mo, no? Himala lagi rin pang wala lagi kamo sa kag sayo pa. Ano naman na? Pampakuan, pampalinis ng pangalan. Anong tataon? Kusok pa man dinodong. Pag malinit, din ni malinis ang pangalan. Dinimisan nyo ng pangalan. Kirang-sira na. Ikaw rin nag-ugot ng kamay. Ngun pa minimo ha. Munang pagkaroon ang di mo gawag imuangan. Minsan sa buhay pa may mga bagay talaga na kailangan mong aminin. Anong aminin? Isa man to yun, ningon man sa ato, kuan ma. Unyag na ah. O, na, di ay, kinsa ma. Naman din na. Kanang maglanday na kisa, di mo pagbuo. Yawa. Duro ka naman siya. Oh, kani, oh, ma. Kani ma, araw-araw mapatunayan niya yung sarili mo, ban ka sa buhol. Araw mapatunayan niya Di ko. Medyo siya kay isang kalipay na adani. Siyempre malipay, manisang bulayas sa dito. Manisang kalipay na matadani. Awa. Sumayon na siya, scripted na rin ng, siyempre, hatod ng tanang sa pier, scripted na yung, di, after mo nito, biya, tapos, iglakaw na sa barko. Day, iglakaw na sila, day, ari na, ari sa mga sayo. Sayo ako, garita mo, aday. Kini sa mo ban ginalagay ni Jay kay kalipay. Tawa na ba? Siyempre, ang mga suklian na nagkatawa. Kaya ng katawa para hindi madungisan ang pangalan. Ay, nako, galing talaga ng mga teknik ni John John, parang sigiyan. Hindi ka ako dyan sa kupana. Totoo ako na yun, nakayutong ko. Piknik nito. Kasi sa kupana sa mga piknik ko. Papa. Kuha na ninyo. Galing talaga ng teknik. Parang sigiyan na. Medyo kumadas mo katik-katik. Parang sigiyan na. Damay pagkagiyan, no? Ha? Sa na kong tao? Kabutan na kung tao mato. Karoon na na ang kinabuhi. Ikaw may diangay. Kuanon pa? Sundon. Sabi mong mama, yo, kung mao, butan ka na. Butan na rin siya mato, pero ay lang bigla lang siya. Marami siya pag umangkon ang tanan. Kanas ni guys, butan na siya o anak siya dili mabigil, pero mabigil na buwang na siya. Buwang bitaw. Surya mo buwang kay magagabar ba nang maingon mo buwang. Siyempre, nga naman daw ka mabutlan, pero big loan. Uy, ayaw. Good luck, Inday. Mabikil si Gigi, good luck. Good luck sa imong nagbutang sa akong short o bukot bali. Ari ang bulsa na sa likod. Isa man na na. Isa Sa man. maning way. Ikaw na pong gipas ng lan mo. Hindi ko to ni ko buto mo ron. Kami sang torta nga tao. Ano mo trabaho? Ang imong gitawran ini nigulingkod ko kay bali manggod. Oo, pakita na yun sa mga trabaho. Kako ning pangkwan pang panday sa taas kay abog kayo. Wala ang imong kuano, tumoy si Miko to giduwa na sa bata. Pajama man eh. Paano daw kaya? Hinay yung break mo si Kila. Murag ka nang igmamanday niyo dito, murag mo na nagat. Lolo. Nagat ito makay. T-shirt, nagsanto, naisapaw nga t-shirt, tapos naisapaw nga long sleeve, tapos magbunit-bunit ng murag ninja. Ano ba
Huwag mo na naga. Sa manang mamanday nga magdubli-dubli sa nina. Ano na yung jacket ko kaya mo kayo? Ano na mo na naga dito? Hindi masabsaman. Nagarbag mo mamanday. Wala ka tingin ikong tawas ng anak. Wala mo. Luyan, yung mukha ng tawas. Ang nagbitaw. Wala, yung mukha ng tawan. Mga anak ko eh. Tawa naman mo pa. Kabadali mamanday. Dila ni mamanday pick mga pandaya. Tanaw, balik tulog kasi mga nanay, nabungbuhan, usa pa. Sama na. Ikaw ko na magdubli-dubli sa nina. Ikaw ko na magdubli-dubli sa nina. O manday, lalim ba? Yung mga batasan ha? Hindi man data mo. Init ko nung din, asa man di ka nagpanday sa gawas nga, nagpanday ka sulod raman, na may ato. Init ka sa? Ang mamanday kaya magpapurma pa man. Kung nandugay ka dyan maman, kaya magsigiras papurma. Mo? Dugay ka dyan maman kaya mamanday nga lang, magsige pagpapurma. Klaro niyo, kabaan niyo. Yung pamilya ko eh. Kaya ang muling ibalik. Anak na siya dito. Naway pa man siya dito. Mag-ili man ka maawa pa man chicks ka tayo mura kag muna nakating Lolo, no? Dili yun sa paminaw, nga to may lang suton, mag-long sleeve din, magbunit-bunit sila para di sila mapagod. Dagi ko, iguro magkamumanday. May lani mo kay, ang iyang, ang iyang jagger kaya abot to tiyan. Then, ikaw na ni sandok, nagsapang t-shirt, di nagsapang long sleeve, tapos nagbunit og sanina, mag-shades pa. Hello, sinakang torta guys. Tortang tawong. Namin na Pinirito. alamang. Alamang. Nami ni siya sa kananay alamang ya. May alamang para. Nami na galing pinirito guys. Pwede man magpanday ka diya sa taas mo, mag-shoot-shoot, ra magkang maghingan ako, magkang naraman ka sa bayo, magkamamanday glayang bay. Huli tayo. Hindi mo kumuhugas kagabi, kay kapoy ko yung sa kulakaw. Unsa man din yung gipanday kalapukan, di ay di man. Siyempre, Trapor mo kagabog. Mama nang tanak ko. Tagaw kay nalibadbaran ako. Ang marin sa natin ng mga gamit sa taas. hinay ba? Hinay. Wag hinahinay goodbye kay murag ba upo. Tara guys, nagpiniritong taong guys. Sausaw na to dari sa alamang. Torta nga taong mo nila may sudan sa probinsya guys. Guys, manamig pamahaw guys. Diya, manglaba man ang tako karon. Lain nagang lawas. Ako kasabot sa kananay hanggi. Bati, sakit agang umaw na yung batiyon basta hapit na ko dugon. Mutukuran dyan yung batiyon na nga ni guys. Maglubog ko. Tagduha ka adlaw. Kaya sakit agang diyan murag maglodagang kuto-kuto. At naginom naman ni noon kung kanang naitambaw. Sari doon man na yung imnon basta mutukar ni nga hang gibati nga kan naingani. Kadabuan ni guys ang batiyon ng ingani. Tagduha baga jud ka adlaw. Kapoy ning naatay pamatiyon kay penget kay natay gusto nga liklihok kundi taka liklihok manglaba man ang takuron kay haman ang ganam og laban ng labunan kay rong di mo tambak ba kay kapoy laban ning tambak na. Anja guys maratong ang vlog karong adlaw anja daghan ka jung salamat sa permanent yung pagtan-aw anja manghinaot ko nga di mo mupulan sa mo ang daily vlog.